Grabing kadaot sa simbahan, human ang 6.9 magnitude nga linog, migo daan bantayan. Akong likod mao ni ang dagko kayo nga bato nga naligid dinhi sa barangay Binabag, Dakbayan sa Bugo. Asam ta pa dong ani dong? Mao ni ang distribution dinhi sa Gutgot Liloan. Nagpagayon og clearing operation ang CCTO personnel sa Cebu City. Shout out Gugmang Laagan bisag kinsaray putan. The Philippine Trooper, Ferdinand de la Mesa. Ang atong mga personnel sa street light taod sa mga suga, naglinyas mga kurente nga kini maghatag og kahayag kini ubos sa programa ni Mayor Jongki Uwano og ni Kongresista Lollipop Uwano sa Mandawi City Government, mga opisyal o sa uban pa nga personnel nga naningkamot ani nga anhigyod mahimutang ang atong mga kaigsuonan nga biktima sa bagyong Tino.